Farming mga koys, welcome to Dungtars Farming. Nita karon sa atong munting palaya no para mag-ani. Before anything else mga koys, magpasalamat sa atong labaw makagagahom no para sa mga grasya nga atong nadawat labi na karon sa atong humay, atong anihon. Flashback. Adtos ta sa merkado mga koys para magpalit daw atong ipasudan sa atong mga kauban no sa pag-ani. Siyempre libre na to sila mga koys para ganado po sila mo trabaho niya supot silang uli mga koys. Sige, andun ta palit lang tag batong mga koys para sa ato ang tinae no para sa dinuguan. Batong gamay niya buat bulinaw. Pila nang bulinaw tong dagko. Kilala kong kaliskis mo, oy. Palit po tag isda mga koys para nata inununan pares-pares sa ato ang dinuguan. Wow naman! Wow! Wow! Nakya. Apilan po na tog karne mga koys para na sila'y mahigop-higop pa. Tumuwi ka na? Diyan mga koys, kompleto na to ang pangsudan. Muli na ta, atong sugdan ang pag-anis sa tong humay. Let's go! Mga koys, abot sa uma. Thank you Lord. So mo mga koys, mag-ani na ta karon. Shout out po dahil sa atong mga kauban nga farmers. Sa sulid na to nga mga farmers nga nitabang og ani. Daghan kayong salamat mga koys. Mga tong kauban mga koys. Si Dudong Kyle, paspas kayo mugab. Og si Banvan. Timo sa tayo te. Snack sa ta. Snack sa ta mga koys. Duha ka galong niste og pan. Siyempre di mawang atong fighter wine mga koys pang kondisyon. Nagbibiro lang ako. Snackon sa ito mga koys para kusgan mo gab. Parinig ka ng parinig. Snack sa ta. Nong. Ka. Dugay pa na sila mo snacks mga koys kay medyo mauwa pa kintayo na sila ba pero mo snack lagi hapon eh. I am the one, the way your son don't need. Snack sa ta. Bahala ni mo. Ban. Brian. Okay, age ya.
Ha? Dong, ayo dong. Ito, gwapo ka dong. Sana all. Nahakot na mga koys. 3-0 na ni sadya. Salamat mga koys kay init kayong adlaw karon. Mayon tagdili muwan mga koys. Nahuman ang atong isa ka luwang. Kini uwan sadya diri na punta mga koys. Isa. Pero ni snacks pa sila atong mga kauban. Tara. Gante, inita na mag-ani mga koys. Init kayo. Ang atong oras mga koys, alas 10:40. Perte kainit mga koys. Pero magpasalamat gyapon ta mga koys tungod kay may atong ipangayo ni nga panahon no, ang init. Kay kung magulan pud mga koys, luoy kaayo atong humay. Ianod pud mga koys no. So salamat gyapon Lord bisan pa sa kainit sa panahon. Ding kinabuhing mag-uuma mga koys, perting inita, perting hagua, perting dapawa pagyud, pero mapasalamaton gyapon ta mga koys tungod kay mo ni naghatag na to og kadasig nga magpadayo no sa atong pagpakabuhi. Will you please repeat it? Ang atong oras mga koys, alas 11:30 na. Hapit na mag alas 12 mga koys mo na nga. Ayan na sila, padung na sila diri mga koys. Ang atong mga kauban nga mga nihay no. So padung na sila diri sa atong lagkaw mga koys. Aron sa pagpaniudto no. Atong libre na sila paniudto mga koys tungod sa kakapoy silang trabaho no. Init, uhaw, dapaw. So deserve po nila ang paglibre na to og paniudto. So padung na sila diri mga koys. Sana all. Ano ni mga koys? Wow. Kaya mga koys. Ano te? Trot oh. Anak kaya anak lagi? Oh, hari, duka. Sabi ito sa sitian ko pa sa obligasyon ni. Alin na dong? Ikot na! Ano ka? Abaw? Asa magsama pa. Right. A few moments later. Afternoon mga koys. Hapit na tamahuman mga koys, pero gihadla ta sa usa ka hinay nga uwan mo ni nga nanilong ta mga koys no. Pero salamat pod nga wa mo dayon ang uwan para mahuman ang atong anihon karon. 2 very boring minutes later.
Guys, sakit man. Kanang tabo. Wala tong mga kauban farmers mga koys. Tabag ani mga koys. Apit na tamahuman mga koys. Gamay na nagkuwang. Ihakot na mga koys. Gamay na lang kukuwang mga koys. Mahuman na kita. Salamat Lord sa mga abot. Mga koys, balsa na to ang humay mga koys. Salamat ako koys kay naikabaw si Papa, so dili na ta makapasan na ning bugat nga sako. I am the one, the way your son don't need. Kamay na akong karga ni pa. Sagasa. Oh. Na koys, karga na sa tong pick up. Nagbibiro lang ako. Larga na tong pick up mga koys. Larga na tong pick up. Balik na po na tong pick up mga koys. Para maghakot sa ato ang inani nga humay. Mga na itong pick up mga boys.
Wow naman! Wow! Tara mga koys, natod na sa atong bahay mga koys. Salamat kaayo sa mga nitabang sa pag-ani. Paglabin na sa ni Hakot mga koys. So, mo ni.